Hi everyone! Luto na ko karugulay. Kaya namin giluto ngayon ninunan. Ang mga bata di kadyog isda. So mga nagulay ko na lang magisagulan o giniling. Mga andi tagbiko. Di arag biko nga mong gi-order des naging adlaw. Lami na dyan ni kay nabahaw na. Di arag biko di nga mong gi-order des Sabado. Pwede. Jacket. Ada jacket ko ay sa. Kutsara ko Yang unawan kutsara kan. Unawan ko din. Unawan ra kay lima kutsara na ako. Lami. Bilang na ko. Hi everyone! Asay demi karon, asay tukos bitajok. Invite demi sa mo ang ka-churchmate kay nasay pahilingod pud sa iyang anak nga birthday. Ara na pod ni sa among silingan nga baryo, gi-invite mi kami ni Ate Faith. Salamat diay sa nag-invite namo panihapon. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta yan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God. Marilo? Maria Lord. Ang sining ba? Next day. Hey guys, good morning. Dada ko sa simbahan. Kay wala may niuli gabi kay gauwan. Ngari ko slujo. Sayang ka di natumbag kapaya sila ate. Arar ba dyan dagko ag bunga? Pero okay pa ni si Ja. Kaya na waman dyan si Ja asin natumba dyan nga nabali. Kuan pa ni si Ja, pwede pa ni. Arar ba dyan dagko ang naghanag bunga day talinog na. Tungod nis uwan. Nagrabing dagko sa video di ni kadyo makuan nga dagko, pero sa personal grabe yung dagko sayang ka na para daghang gagmay na pwede ra masurod na tukuran. Sayang uy. Dagko ra ba? Dagko nagpunuan na pero kuan pa ni si Ja kanang pwede ni si Ja tukuran sayang.
Oh. Sayang, dagko ra budget. Hala, nanguno pa kalya na. Uno. Dagko ra budget bunga. Da, ang bata nagtilat ko. Dagko ra ba bunga ti. Usa sa iyang gitudlo kanila, mao kini. Ano mas naong ni Ate Marilutan ah. May usa ka tawo nga miadto sa umaaron pagpugas. Sa iyang pagsabot, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipangtuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon. Ug tungod kay mabaw ra man ang yuta, dali na kining mituro. Apan sa dihang nailitan na pag-ayo sa adlaw ang bag-ong turo, nalaos kini. Ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Unya, mitubo ang mga tunokong sagbot ug milumos sa mga tanom. Tungod niini, wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug mituro. Si Jesus, kung duna kamoy dalunggan, pamati. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila niya ito nagkabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya, ubang sa napulog duha ka tinunan, ug mihangyo kaniya sa paghatag og katinawan niya ito mga sambingay. Si Jesus mitubag. Gipadayag na sa Dios kaniniyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga naa sa gawas, ang kamaturan gipadayag iyang mga sambingay. Tungod niya na, Adol ako dadanda, ma. unya ang busog na mga lugas. O ining kahinog na, galabon kini, kay ting-ani naman. Unya, nangutana si Jesus. Sa unsa man butanga ikatandi nato ang pagharit sa Dios. Ug unsa man sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa, nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanong kini ug magatubo na, mahimo kini labing dako sa tanang tanong. Managko ang iyang Kanak. Oo naman prepares. Oo. Ang gani. Sa may sound gani. Oo. Bro. Ato wad ani. Kanaan sa mana. Oo, unsa man. Oo. Medyo nga doon yung tanan. Padung day ko karon sa eskwelahan ni Lixie. Kaya na sila ay classroom PTA meeting. Ako sa imo proxy ni Aisa. Aisa to masibo. Inja, kinahanglan day po dadon sila Lixie kay si Lixie kay kuan man ni kanang na honor student. Maghatag ko nog award karon. Timing pud nga wadag jang mama. Ako na lang may mo atin. Okay. Loy mapudog di atinan. Jalik si. Lakaw ra tamado galing kaning dujog pag panahon. Laprapin. Ares putlong tam. Meeting. Kanang nai ning dujog ag panahon. Nga. Tanaw. Si Lixie, bright ning bataa. Kuan si ja honor student. Bawon sa meetingan.
Karon. Hawag mo cellphone. Pagbilin. Bilin. Medyo. Sabaan pinang sinilas. Uy, di man tayo pwede din mangawok. Kay masakpan man ta. Kay sabaan nun. Magulang ka sinina. Managipalit sa imong mama. Wala ko kadyo mamalit og mga sinina ng Aliana kay nagana sa sinina. Agahapong pamalitin ni Aliana sinina ko Andres kaya magamit og musimba. Ay, salamat sa Ginoo kay ang init. May yung room day. Tagluy ko. Hindi plain liksi. Ayos yan. Ayos si mama. Proxita karon. Gamay pa may natin. Di pa ka daghan. Mao di paghuman sa PT meeting, ja. Mudong kami sa classroom kay mag-meeting pa sa classroom. Ta Cebu. Ay nagpa-check up si ate si Jenny Uban. Can you move it along? I'm all out of time cards. So guys, nakauli na day ko gikan sa pag-meeting. Mga pideta na day ko ikaping barako. Diyan. Kantag pan. Story time. First time ko nga nakatin og PT meeting ni Lixie. Diyan kuan pod kanang nay nanghatag pod og award. Kuya Lixie kay kuan bright. Agjang card karon kuan kanang nay ning taas tanan. Line of 9. Diyan na ay dyan certificate na. Para siya ka ng honor. Bawal rabay pa. Kuhan, ipakita ng ilang report card. Pero tanan dyan, nag-increase. Na makalipay. Wago si Jay line of kuhan, si Jay line of 8. Tanan kay line of 9. Nolik sino? Aw na isa. Na si Jay 89 isa mora pod tanan nga ko ang grado ning increase kay kuan man kanang nay das first grading kay kuan man mga na si Jay line of 8 tulo ka buok karon na line of 9 na bright si Lixie padadyo naman jud Lixie sa imong pagkabutan di na ipakita kay bawal naman nagpakita og grado anja kuhaan ka nang lain ng panahon. Kulis maot. Si Eliana di ay natuog. Kung kami na disbay, mingaw kay si Eliana natuog. Mga ang tahwa man. Labis ka tanay. Dali kami to sa udaan ng hirap na din sa.
Bawal kapoy. Ala, basa. Des niya gigisapot si Aisa dani kay kananay ba na mauwag aplido. Isa to yung aplido ng Lexi des niya ginay. Bernadas. Imbes kay Bernadis na Bernadas. Bernadas yapon. Sakto na. Bernadis na. Bernadas bitaw. Tapos ito sa ka. Kuan siya ka ng with honor. Maka-proud po. Og natay anak nga ngani ba nga kada quarter na makuha nga award. First time lagi pud na ako nganing kuwang ko ning ngadto si stage. Di man si stage na. Na din yung decrease isa. Na doon na napog among silingan. Kaysa na yung paan nga hopyan na eh. Hopyan eh. Alas araman eh. Daghan na ba dyan kong labunan? Hindi. Karanay. Grabe magpanahon ka. Pulis maut man. Shout out di ay sa nintabang namo. Di naman mo min sinukin sa sidya. Daghang salamat sa kadyo ni Muti. Ato. Daghang salamat sa ning hatag namo o tabang. Kay bawo na sidya, kay bawo ko, ngumutanaw sidya, kay bawo na sidya, sikin sa sidya nga. Ning hatag namo. Ning hatag. Dira ako may gitagaan. Tagaas nanay, si Alexi, si Bingbing, ako, si Ate Marilo, si Violet Upaw. Diyan ang giapod-apod grabe. Di siya magpamensyon. Daghang salamat jud kaadyo sa imo ang gitabang diri namo. Dako na jud pong tabang kay nakapamalit kog mga kinahanglan ni Aliana. Daghang salamat kaadyo nimo te, di man ka magpamensyon na kay bawo na kag sikin sa ka. Salamat nimo. Leksian, itagos tani mong card oh kay jud madisgrasya. Da, Lilia sa Aliana. Kay dito natuba. Katupod. Na doon na kamong silingan, nagsugod na pod. Karang adlaw jud. Murag hang oras dito ra sa silahan. Gikan na pugkos simbahan kay si Aliana mamalagi itong dito kami natuog. Dito duan pagbasa. Diyan paguli igura ko na rin ng kag paniud to. Diyan nga na sa silahan. Diyan karon hapon na pod arang dali ag oras. Diyan daghang mga buhaton nga nabidyaan kay dapat manglaba, wa ko na ka panglaba. Maka-discourage pun manglaba kay napakoy daghang ipangayhay o panaman jag panahon ga 101 pinding na paglabahan ja kada adlaw mag-ilis ana manam jud kadaghag mga labunon ja na may washing machine wala po na mo gamita bawg na bawg ba na naguba hangi try na basig ko na laman dryer kay arong dali mama kay karon laging panahon na pila na jud ni ka adlaw ga sige 101 ja. Mara to yahang update rong adlaw. Waka joy ganap. Mara to dito rami sa eskwelahan. Nagpiti meeting. Dali. Wanay ligo. Mapanaligo kay dadi laman paliguon. Dali nga rin, Haisa. Naglamay bagi mo to. Good morning. Bapa ko na yung pagbakod. Haisas mga guys, dali. Pangga tita. Hi kuno sa tita ni nga nagpangga. Hi tita. Hi kuno si sa tita nga nagpangga ni na kay bawo na sa akin sang tita ha. Kay ang tita nga to sa ibang bansa di na sila magpamensyon.
Pero nakaibaw na. Si Jack kay magtanaw man na dani. Tita, love you, tita. Bye, tita. Ang siliksi, ikaw liksi, sa mingas si mong mama. Ma, dago ko og grado ma. Sa may imo i-premyo na ko ma. Ay pa, Milanes, Manila. Hay ko na si Jang Mamila nga nas Manila. Ang cellphone, ma. Tas mo ba ang tanawa? Pumunta to, ma. Aman di ay. Na, matarantal gini sa cellphone ako may paninglan. Ay, kung kuan, may kung kanang Kuya Armando, ma. Wala. Ay, Kuya Armando. Minga po sa ako kung Kuya Armando, ma. Giminga ko na nimo sa Liana. Armando, pati precious day. Precious. Ikaw, kung sa ganito, ma. Hi, sang precious. Hi, Yos. Tita Marilo, Papa Blur. Tama sang mong ipang padudlo na Tita Marilo, ha. Basa na ko Tita Marilo. Salamat ko na si Jang Tita Marilo sa pagtudlo kay kabasa na ko na si Jang. Salamat sa taas nga pasensya. Kay si Aliana di ba lalim tudluan. Thank you, Tita. So marato. Marato yung update karong adlaw. Daghang salamat sa inyong way puas nga pagtan-aw inja. Di na ma-mention tagsa-tagsa kay daghan mo daghang salamat jud ninyo. Marato, bye-bye. Bye-bye, ma. Bye-bye. Bye-bye.